sayo sa buntag mga ga. Gisaban ko kay dugay kuno kay mamata niya og sugoon pa gyud. Sige pagpungutan na nagreklamo. Wala na ko amaan na doy dugay kita nag-uban. Ala la. Puslan man nga kasapan ta mga ga. Kaon tagmayo. Kung ano, buwad. Pa tanon. Kasapan man para tabla ra tanan. Ha? Nadali man. Tara ka? Samay ko ano ma? Uy, Tessa, bala ko pumuntahan na. Asa mo ka? Pumuntahan na ba? Say ko gani? Asa may mainta nung kinabuhi? Mantag, dapat ang kwarta. Tara ka? Bye. Maing buntag mga ga, another day, another life, another blessing na sa no. So karon October 22, Biyernes. So karon ako pangutanan ninyo. Unsa inyong mga mainta sa kinabuhi nga ganahan niyong matuman o makabot mga ga? What if? So what if lang no? What if lang mga gano? Kana imong mga pangandoy or mainta sa kinabuhi nga gusto niyong matuman. Di man karon pero basin pohon, pwede na siya matuman pinaagi sa usa ka pseudoscience. Pseudoscience no? Which means a belief or practices nga gigamit sa mga successful nga tao sa pagkabot sila mga pangandoy no. So for example, ilang ta malayo kay nag-vlog man ta usa sa mga successful nga vlogger diri sa Pilipinas no. Iskong TV no, which is ang law of attraction. So let me share my idea about sa law of attraction mga ga. So law of attraction. Law of attraction is a person's thought or idea, positive or negative, which will result to positive or negative experiences into a person's life. So, first of all, let me start with our imagination mga gano. We cannot formulate any thoughts or idea without our imagination. So, based on my understanding, so once we imagine things or idea in our mind, mga ga, whether it is balay, sakanan, kwarta, negosyo, partner sa kinabuhi, o unsa pa na siya, etc. And once nga maka-formulate na kag idea mga ga, we releases an energy no, it is quoted there as pure energy which you can feel no, ma-release na siya, ma-feel nimo siya. So once you feel that energy mga ga, it is the energy that you attract towards the thing nga imong ginhona no. So let me give an example mga ga. So sa atong pagkabata no, sa atong pagka-formal di kita kiat pagkabata, makakita tag away jud ug sumbagay no, hindi mo to na malikayan. So maybe sa uban sa inyo naka-experience na no. So sa atong pagkahilig og cartoon sad sa una or anime, makakita kita kag away, we imagine o atong ginhuna nga si San Goku ta. So once that energy mga ga nga ma-release na nimo kung makita kag away nga si San Goku ka, ma-release na nga energy, ma-feel na nimo sa energy nga mga ga. So once ma-feel na nimo nga energy nga si San Goku ka, ma-attract na nimo. So ini ka nakay kontra bisan pag kapila na kasumbago ng bukto nimo. Di jud ka ma-feel og sakit kay si San Goku juga di ba? So another example mga gano sa atong teenage life. So once gani kita maka-again mangita og crush o kanang natay maibgan nga babae no. So once gani natay maibgan nga babae, ug manguyab man gani ka, unaon nimo daan nga sugton ka. Kay once gani nga kanang energy nga sugton ka, ma-release na nimo ug ma-feel na nimo, inig-attack na ng energy. Modoble na mong effort, kanang text gikan sa good morning, good noon, good afternoon, good evening. Imo na siyang ma-text no kay sa una pa na usa touchscreen. Magamit na nimo, pwede nimo magtudo effort ka mga ga. Uban usahay pwede nimo ikay mo dasang bag hatod mo siya pauli. Tanan nga pa gentleman effect magamit na nimo. Pero depende ra gyapon na niya og sugton ka niya og dili. Pero ay jud kuno na nga di ka sugton mga gano kay basin di ay. So ari ta sa atong last na example mga gano dire sa adulthood na to no. So sa 20 plus atong edad ang tingsagpa sa kinabuhi nga dili day sayo ng kinabuhi mga ga. Diri na to ma-feel ug mahunahunaan nga ang kuan day kani atong mga mainta sa kinabuhi kanang balay sa kanan, negosyo, sa pa na diha. Lisod siya mga ga, makaingon ta nga mahal ra kay na.
imposible ra kay na. So ara na to ma-feel mga ga, ara na to kuan makauna ta usahay nga mag-doubt na ta sa atong pangandoy o sa atong mindta sa kinabuhi no. So pero di na to siya malikayan mga ga, labi na press ako ano, tambay ta wala pa tay kuan trabaho, wala tay stable nga pangita kwarta. Naam gani usahay rakit-rakit ra kundi kanang nay mga kuan order sa to ang negosyo nga pintos no. Pero okay ra gyapon siya mga ga. Dili imbis nga imong hunaon ang negative side sa kuan mga no. Mo na imong ma-attract. So akong gusto isulti ninyo nga always stay on the positive side mga ga, para ang katong mga mindta na to sa kinabuhi dili man karon pero basin pohon makabot na siya mga ga no. So sa akong din pagbuhat ani nga vlog mga ga, nahinumdum man ako ang katong isulti sa speaker no pag graduation no. Daghan ka siya gisulti pero 5 ra ka words ako nahinumdum no. Okay, naka-realize ko nga di sad pwede nga mangandoy ta nga wala tay buhato no. Kay dreams without actions kuno are just dreams man. So ako nang duman mga ang kato yang 5 ka bug resulting nga words no. Maybe words or formula ba niya nga dream plus work dream plus work equals reality no. So maybe applicable siya sa tuang ano vlog nga law of attraction no. Okay, once we say dream, so dire ta mag-formulate sa atong mga idea o sa atong mga kuan gusto nga makabot sa atong kinabuhi mga mindta nato. Then sa work, ikaduha sa work kay pwede na tara nato siya ang paagi o ang way nga imong gigamit sa pagtuman sa imong dream no o sa imong mindta sa kinabuhi, which is pwede ka manarbaho, pwede ka magnegosyo. Pero ako gigamit nga way mga which is ang vlogging no. Kay basin di ay dire makabot ato to mga pangandoy sa kinabuhi no, og inyo ni siya o mga mindta sa kinabuhi og inyo ni siya i-share o i-subscribe ang atong YouTube channel no. Og ang reality mga mo na ang kuan outcome sa atuang sa pag-formulate nato sa atong dream, then ang atong steps o ang actions nga atong gitake atong gigamit og ang reality mo siya outcome mga gano. So karon na nag-uwan nakita sa pagkaon mga gano. So kuan day daghan gyapon tag lasa tong vlog katong plano. Akong gibuhat ang uban no, ang uban ang nagtanom ko dito sa katong lubi. Nya ang kaning painting wala pa jud na paintingan nga bag kay nakoy gusto buhaton pa. Nya kani ang washing machine. Salamat tay kayo Nox sa sa pag ayo gahapon sa washing machine no karon mga nag-uwan. So kare ako pakita sa inyo ang lubi. Dara ang lubi diri mga guys. Dara. So maintag mabuhi na siya no pero nalawas og sugod mga ga. So karon mukaon sa ko mga ga ha. Ligo ta ko mga ga nya. Ngono ang uwan. Ligo ta kawi agas. Adlok gusto ang uwan eh. Karon nga no kita taglingaw diri mga tag subad. Yes tag ko andre. Lingaw. Do. Zay ko ano do? Mainta ano sa kinabuhi do? Sa? Mainta nga punpon nga successful siyempre. Lah. So ga. Mainta magbalik. Kinarte mo nga eh. Mainta magbalik. Ano sa nig kuan mga ga MPL? Yang sa mo glawag imong manok. Imo puton manok nimo imo nating bunog glawag iri ka buntag. Daghanon nimo glawag para igapon na ka maglawag. Oh, Bitaw. Sukar ng papa. ing na motok kanang katunga. Oh, kaning katunga unya ning hapon. Oh. Nya kaning katunga nok ikabuntag. Kaning katunga nok hapon na kana imo ganing kanong pitlok kon ikaw. Binli. Nadagan kaoy semua. Halang-halang ikanok. Labag. Ha? Mas tulog tulo. Giba ning ginilang kini. Gibar ng Bruno. Ingon na juglin. Kinarikin kasi silong giatake na. Dai dita. Kasi giatake din ba? Si silong ya. Kisa silong sa email na wari ka buang. Amo nga duwa le. Be, ano Iyo lang smart TV be, ato smart TV. Uy. Smart TV. Ano to? Screen ba no? Screen ba na? Para tatanaw din ba no? Sa ayusa. Sige lang. Amo na sa email do. Lagi, sa Nagalsa pa. Kasi na Ikas carbon man.
Kuan ba nang? Abi mo siya, Dua. bili na. Nulong lagi. Tawar Ay ko. sa mga limado ko na gitake. Gitake silong. Nabasin dito, no? Silong ba sa Emilia nawan kabuhan mo. Ah. So good mga ga, seryoso kayo mga boys mga ga. Masin pohon makapalit mix smart TV are ibutan na may. Ari dire ga, ari dire do. Masin pohon no. Makapalit mix smart TV. So karon na sa may email ha. Wah, pilde. Pilde yung NXP. Malas. Kung ano lamitan na nga eh. Idol ka na yung NXP oh, pilde. Ah, pilde yung NXP. Kagalaw mong Ako mo tayo lang ipadaol kuan. Sundan. Ngaoy ko dito. So, bago rin yung magkaon mga gano. Ah, nauli sa mother. Ay, kung magkaon, tungit na sana siya. Adik naman ka ng tungit man. Naadik na ka ng tungit. Ang customer sa ang kato ganing pag naong nodong besa. Te kana imo cellphone no, labay ko na ron ko kumo ti man na si Dali ba. Ikaw na re kadto. Labay ka cellphone na garo. So, wala siya mga gano. Importante gina siya po no, nga kanang doon nga tagkaon sa tong pamilya no. Banding tabi sa ginagmay no. So, Ayon, ang Tumata siya karong adlaw mga gano. Kanang So, basin wala kayo man kontento sa atong kuano idea sa law of attraction mga gano. You can make your own research no. O magpalit mo og libro Sino ibig kay bikas ano siya ikuan. You can found it in the internet no. So, you can make your own research no. Wala kayo muna satisfy no. So, gusto na kayo sulti sa inyo mga ga nga padayon lang hantod ang atong mga puhon mahimong natuman gyud taon. So, that's all for today. Hope ko nga makita pa sa akong sunod nga vlog no. Ay mo kalimot pag-comment, like, share, and subscribe mga ga. Ay mo kapulan. Ganoy TV, Anoy out. Bye-bye.